Kung kita ng birthday, hugot kayo ka. Karena huwag na kayo. What is the meaning of this? Ayaw po mo ulitin. Live, no? Yan, buta. Mas balot. Sige, may untag sa tanan. Muning adlaw nga ang Dios atong dahigon. Amen. Usa ka adlaw nga gihatag sa Dios alang sa mga katawan aron pagdumdum sa atong buhi nga Dios. Sa mga adlaw ipulay ato siyang dahigon tungod kay muna sa atong tulod nga ang Dios nibuhat sa atong sa kinabuhi. So manindugta sa pag-awit ingon sa Hebrewanon atong basahin son unsa ingon sa Hebrewanon. Hebrewanon 3:15. Busa pinaagi kaniya magtanyag kita sa kahalad sa pagdayeg sa Dios kanunay kung sayron ang bunga sa mga nabil nga magahimo o pagsugid sa iyang ngalan. Masiguro sa daingon, amen? At pag ito kamot sa pagpakpak ang atong isigit sa puso. Aging pasalamat sa mga Diyos sa iyong pagkamayo. Ato sa kawitan igsoon. Magpasalamat kami kanimo. Magpasalamat kami kanimo. Ginoong Jesucristo pagkamaayo. Iani kaning kalimutan aron kami may kaluwasan. Agayan mga pasilugan. Dili yun kamala ang kahayo. Dili mahitungan ang kahayan mo. Ginoong Diyos labing kahanan, lawaw ka sa tanan. Agayan ka nga pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig. Ingon sa mahumot nga insenso. Bagay na pariya sa imong trono. Umahimaya ka. Umahimaya ka. Umahimaya ka sa pagsimba. Ayaw, haleluya! Ayaw, patuya-tuya sa bagay kaniya. Kay kung patuya-tuya angkat sika. Kung na kay problema, ayaw una-una. Ulit sa bagay sa presensya niya.
sayaw sa magdaig kaniya, pagbingin sa wala kayang tapat, pagbingin sa too, magpahiuwi ang katupad mo. Nalipay kong dako nga ikaw aniya, nalipay kong dako kay makauban na saka, nalipay kong dako nga ikaw isimba, igsoon ko kumusta ka na. Nalipay kong dako nga ikaw aniya, nalipay kong dako kay makauban na saka, nalipay kong dako nga ikaw isimba, igsoon ko kumusta ka na. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanan na nasa Diyos, adunay panag-iusa, panagpintil kalimtanan, paari o taang gupa, dawala ang akong kamot, igsoon ko kumusta ka. Pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta, kung ang tanan na nasa Diyos, magkahiusa. Ibayaw, ipakpak ang imong kamot. Lukso! Sayaw ang imong diin, pagkata, pagsigig, pagmayaw, pagdaig. Ibayaw! Ibayaw, ipakpak ang imong kamot, ilukso, isayaw ang imong diin, pagkata, pagsigig, pagmayaw, pagdaig. Kay si Jesus, doon na muwagi, hari sa kaharian, nawaw siya sa tanan, ibayaw ang imong mga kamot, ang imong mga tuon, simbahan, Ginoong manluluwas na, kay ano nga ang pagbalik niya. Ikaw ang puso, ikaw ang puso, ipayong dalang panahon, muabot man ang problema, walay makapagimulan, walay makakumparan sa imong
ka Diyos. Ibuhat mo ang tanang mga butang. Pinahagi lang sa mga pulo mo, lamok na ang tanan. Simbahan ka, Diyos. Simbahan ka, O Diyos. Dayon ka, Jesus. Labang ka sa tanan. Balahan ka na, Diyos. Balahan ka na, Diyos. Balahan ka na, Diyos. Kalang tumagati mo sa ngalan mo. O ganda ng kanasuran, magasugi. Balahan ka na, Diyos. Kamanan ka na, Diyos. Ang Panginoon sa kapit ko, sa tanang taong tingol ng puro kung masuro ang busaw ni Brother Jerry. Atong pagabasahon ang napulo kasugo no nga makita sa Exodo 20, 3:17. Unang sugo, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa tubangan ko. Kaduhang sugo, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun saan nasa tubig sa ilalom sa yuta. Blo. Dili mo yukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kaya ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguan. Nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. O nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot, alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako, ug nagabantay sa akong mga sugo. Dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala niadtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong muluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang ka Jehova nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumaloong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa nini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay. O gibalaan niya kini. Tahonon mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron magahataas ang imong mga adlaw sa yuta, nga ginahatag ka ni Jehova nga imong Dios. Dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka magpangawat, dili ka magsaksi og batok sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo. Ni sayang sulugoon nga lalaki, ni sayang sulugoon nga babae, ni sayang baka, ni sayang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig katawo. Maglodas pagampo, labang sa nagbas. Ginoo, salamat aning kabuntagon. Lord, mapasalamat on migdako Lord nga
sa unong kaadlaw Ginoo nga imong gihatag kanamo alang sa among pagpanginabuhi Lord, imong ginaubanan kanunay Lord God. Imong ginahatag Lord ang tanan Lord nga mga blessings Lord nga bisan pa man Lord nga naay mga kasaypanan Lord, naay mga kapitos gamay sa panginabuhi Lord God, apan ikaw kanunay naga-bless ka namo Lord God. Salamat kay Ginoo. Lord, salamat sad kayo sa pag-iway ka namo Lord sa tanan matang sa kadautan Lord God. Ilabi na aning ni Kuya Nap nga balatian in kanong kalibutan Lord God. Salamat kayo Lord God nga ikaw nagkapataliwala kanamo kanunay Lord God. Lord, salamat sa Lord nga kami mong ginatagan o kabaskog sa among panglawas kanunay Lord God aron sa among pagpanginabuhi Lord God. O aning adlaw Lord sa adlaw nga ipapahulay Lord God, balikan kanamo Lord sa tanang dungog ug himaya Lord God. Kay wala kami alang mahimo Lord kung wala ikaw Lord God. Busa aning adlaw Lord God, among ginasampit Lord ang imo ang balaang espiritu Lord God nga musulod sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing Lord God. Aron sa nga ang pagdalon nga mga pulong Lord God sa pastor Lord God, mupati kini Lord sa among mga kasing-kasing Lord God. Ginoo, salamat sa Lord nga wala minimong ginapasagdan Lord God sa tanan namong mga lakaw Lord. O Ginoo, ako sad nag-aampo Lord God sa tanan namong mga kaigsunan Lord God nga nagmalayuhan sa pagtuo Lord God nga ihatag kanila ang kalamdag Lord God nga sila mahimong sa kahimtlo sa Lord sa pag nga iglesia Lord God. O Lord, salamat kay Lord sa imong kayo Lord God. Dili mi matagbaw Lord sa pagpasalamat ya kanimo Lord God kay wala kami mahimo Lord kung wala ikaw Lord God. O kining tanan Lord nga akong gipangayo, gisalig ug gipasalamatan uban sa kapasaylohan sa mga sala sa ngalan ni Jesus nga mong bugtong ug buhing luluwas. Amen. Amen. Sunod kabahin mo ang pinasayang awit. O ato yun yung tagpumpisahan daw. Kang Brad Robert, Ruby. Kang Bimbim. Si Makabanan. Dili ka na invite dito tagay ka papadya. Request ba? Wala yung downloadaan. Teardrops in his eyes. One day he'll reclaim the boat and bring back the two together. And it didn't take too long when he saw the boat at the window of an open store. So he saved all his money and he bought the boat. As he walked away, you could hear him say,
Daw kayo ang minsay sa mga awit, mga mananoing tingog. Nindot kayo so ang ilang yadan. Mga mensahe, kanagatag o kinasig sa kanato. So doon na ba yung mga pinasay ng awit? Mga kabataan. Okay, mga kabataan, ang yun si Onyx. Kauban siya mga pagkumangkon. King alias Iya, disunod ang mga young people. Sinta, ikaw. Okay. Every tribe will see your glory. Every nation's bow before you. All the treasure turns to ashes in the light of you. As we're singing, holy is the Lord Almighty. Only you are worthy, worthy of it all.
Magdalo kayo suon ang mga mensahe sa mga awit ngayon lang kilas kami nga Diyos. Amen? So, nindot kayo suon nga sa tuwang kinabuhi, dili kita matagpaw sa pagdaig sa tuwang buhi nga Diyos. Tungod sa iyang pagkamaayo, tungod sa mga butang igsoon, labi na sa mga panalangin nga ito ang nadawa ikan sa Domingo, paingon sa Biyernes. Amen? Labi na igsoon sa itong pagpanarbaho, iyat ang ipalayo sa tanang matang sa mga talagman, iyat ang isipti. So muna siya sa kabutang igsoon at lang nabalaan nga aging pasalamat nga ito kaniya ato siyang dahigon, ato siyang simbahon. Isa lang ang igsoon, ang iyahang yata siya patawan aron siya simbahon. So nining adlaw ay son mo siyang adlaw nga pinaka-espesyal nga adlaw, alang sa mga katawhan sa Dios nga ato siyang atong dagat ng buhing nga Dios. So atong tema ning kabuntagon kining makaayo sa tao. So sa tuwa ang mata ko sa igsoon, sa itong mga pangunauna, unsa may makaayo sa tao. Okay, tagay ko ninyo mga idea. Unsay makaayo sa tao? Ha? Ingon si Onay sa pagsimba, makaayo po. Mga pag-ampo. Unsa pa? Dagano magkahatag o kayuhan sa mga tao. Labi na igsoon ang pagtuman sa sugo sa Dios. Amen? Kung tuman ta sa sugo sa Dios, muna yung makatagog kaayo sa tuwang kinabuhi. Nga nagatuman ta sa iyang kabuton. So, kung sa gingon sa Jason, kung kamo na kung magkanako, kung sa itong himuon, bantay ang akong mga sugo. So, muna yung gingon sa tungguhin nga Diyos. Nga atong bantayan ang iyang sugo, muna yung usang na magkaayos sa tao. Dagan igsoon, kung parte sa pagkaon igsoon, dagan ang makahatag o kayuhan sa tuwang kinabuhi, sa tuwang lawas. Mukhaon tang mga sustansyado ng mga pagkaon, labi na mga gulay, makaayo sa tao, makaayo sa tuwang lawas. Amen? Si Onyx pa, okay kayo. Mukhaon ng gulay. Kisa may mukhaon gulay niya. Dagan tayo. Dagan mukhaon ng gulay. Kung ang atong kawalan ng girisoon, puro rap preservatives bitaw kanang ikuha nila, kanang i-preserve ng mga pagkaon. Kung kana ang imong permitting kaonon, unsa man ito atong lawas, himsog o luya? Unhealthy. Kanang mga preservative imong kaonon permitting, healthy imong lawas. Maglain imong lawas. Init imong lawas para di kasabot siya gibati tungod kag imong kaon dili na presko. Mabitaw sa iso nga sa diyan naman kami sa palengke, ako rin ipos ang talong nga presko kayo. Mga talong nga sayo di bagong nabot, presko kayo magkatanag kayo sa tuwang lawas. Amen? Mana sa iso mga gulay. Maghatag kayuhan. Apan anita sa pulong sa Ginoo. Amen? Nining adlaw iso natutugutan nga mamatita sa pulong sa tungguhin nga Dios. Ayang mga pulong iso nasa gikan sa pasahon, gikan sa balaan kasultan mo siya ang mga pulong sa Dios nga tutagaan ug dakong pagtagad sa kinabuhi na binasaad lang ito mahulay. Mamatita isoon, mamatita sa mga pulong. Nining tagdaan atong una magbasa Ecclesiastes 7. Versikulo 5. Unsa gingon isoon sa Ecclesiastes 7, versikulo 5. Unsa ang makaayo sa tao sumala ni Salomon? So muna ang pangutang karon unsa ang makaayo sa tao sumala ni Haring Salomon? Atong basahon ang Ecclesiastes 7:5. Ingon reason, labi pang maayo ang pagpamati sa pagsaway sa mga gialamon kaysa sa katao sa pagpamati sa awit sa mga buwang-buwang. So unsa gingon sa Biblia igsoon? Labi pang maayo ang pagpamati sa mga gialamon sa pagbadlong sa pagsaway. Kung badlongon ta igsoon, usahay kung badlongon ang tao do na may masuko.
Ha? Badlongon nimo kalit. No? Pero doon ay mga butang igsuon nga hanay nimo gamiton. Amen? Hanay nga pagbadlong, hanay nga pagtambag, no? Hanay nga pagsulti para iyang masabtan. So ingon ni Haring Solomon nga ang pagpamati sa manggilamon sa pagbadlong sa pagsaway maghatag ng kayuhan sa tuong kinabuhi. Amen? Mamati tayo sa mga pagbadlong. Oh. So muna iso ang labi na kanabitang iba, kanabitang partian ng tawagan ka sumol at tawagan barangay. Kasabay mo sa dito. Si Kapitan. Unya, doon sa may ipadala ni Kapitan, kanabitang doon na po sila idatol nga pastor dito. Diba? Para muhusay po. So, unsa may ihatag sa pastor, mga maayong pulong sa gikan sa balaan kasulatan. Amen? So, muna sa igsoon nga ang balaan kasulatan nagatudlo na sa mga maayong butang alang sa kayuhan sa tuwang kinabuhi. Tinood dili. Napa mo na igsoon? Ha? Napa mo dia? Diri tayo sulod. So, igsoon ang ato ang time, no? Bubuo ra gyud atong time. Mo nang ato gyud paliugan ang mga pulong sa kamatuoran. Amen? So giingon diri nga nindot kay igsoon nga mamati ta, no? Labing pang maayo ang pagpamati sa pagsaway sa manggialamon. Kung say pantay igsoon natural sa mayon gyud ta, ha? Aron matudloan ta sa atong nahimo nga sayo. Amen? Doon naman ba yung mga magpatambag na magkahatag kayuhan sa itong kinabuhi? So, manag-ingon niya rin sa mga nga magkaayo sa tao. Kung saan yung magkaayo sa tao? Madagan kayo sa ano, magkatag kayuhan sa tuwa. Kung malit tayo sa mga babadlong, safety yung kinabuhi nila. Doon ay kasiguruhan o wala? Doon ay kasiguruhan. Muna sa igsoon nga, masiguro ang imong kinabuhi. Kung badlong munta, no? Badlong munta, igsoon mo nang mamati ko tag badlong munta. Amen? Amen. Labi na badlong munta sa balaan kasulatan sa mga pulong sa matuuran. Kaya iyang pulong igsoon, masagay ka sa iyang pulong, sama ni sa espada nga duhay sulaw nga musulod sa atong kinasuluran. Nga sahay sakit kayo kung mo dapat sa tuwa. Amen? Labi na ingon tayo siya nga, nangigo mga pastor. Pero wala biya tuyo May mga nagsunod-sunod ng pastor si mo naigot lang kasi ang pulong, doon na kayo nahimo igsoon, nalain sa kupon. Kada bang natungnan ka ba? Pero wala gito igsoon, nag-iiko sa pastor. Kitsa mo kay pastor kay ono na ni membro. No? So muna siya nga, ang Biblia, nagsaysay ni siya sa mga kamaturan, usay maigot ta. Amen? Kung maigot igsoon, ato po hinaynayon ang tulin ang atong kinabuhi. Sakto ko dili. Mingaw man. Atong hinaynayon. Kaya mo nag-iusot nga, kung marong ganita, ato na hinaynayon og check. Atong hinaynayon og correct tong kinabuhi. Sa Biblia igsoon, walay taong matarong ibabaw sa yuta. Apan doon ay matarong kon, doon ay mahingpit kung nagatuman ka o nagasunod ka sa kabuton sa tumbling nga Diyos. Amen? Sama ni Job. Kung sama na kinabuhi ni Job, matarong siya, hingpit ka naman. Nagasubay siya sa kasuguan sa Diyos. Nagatuman siya sa mga tulmanon, unang tawag siya hingpit. Amen? Kung kita igsoon nagatuman, tamatawag tag hingpit o balaan. Kung sa gingon ganun sa Roma, kaya kung kita nagatuman sa sugo sa Diyos, kung kita nagatamod sa mga sugo, ang sugo niya, nagaingon igsoon, matarong, maayo, o balaan. Kung kita igsoon nagatuman sa sugo, tawag tag balaan. Amen? Roma City 12. Nagaingon direksyon. Busa ang kasuguan balaan man, ug ang sugo balaan, ug matarong ug maayo. So kung kita lang isa nagasubay ta sa kasuguan, matawag tag balaan. Amen? Matawag tag maayo, matawag tag matarong. Kung nagatamod ta sa mga sugo sa Dios. So mga direksyon atong sundon, atong tumangon ang babadlong nga may sa balaan kasultag kini para ni sa ato ang kayuhan. Amen? Para isuon sa ato ang kayuhan. Kung sa gingon sa Salmo
Salmo 141. Salmo 141. Versikulo 5 ison. Kaingon. Itugot nga ang matarong mudaog kanako kini mo'y usag kaluoy. O ipapadlong niya ako kini mao'y ingon sa lana nga naa si buwa sa ulo. Ayaw papadumiliya ang akong ulo ni kay bisan pa sa ilang pagkadautan ang akong pag-ampo magapadayon. So muna sa isoon ang mga pag-ampo ni Haring David. No? Ang sa'yo lagi ingon ni Haring David, itugot nga matarong mudaog kanako. So sama isoon ka nato, amen? Nga ang matarong mudaog sa tuwang kinabuhi. Nga magkinabuhi ta uyon siyang kabuton. Oh. So muna siyang ang naasa kinabuhi ni Haring Salomon. Oh, masagay ni Haring Salomon. Itugot nga matarong mudaog kanako kini mao'y usa ka kaluoy. Oh. Unya masagay ni isoon. O ipapadlong niya ako kini mao'y ingon sa lana nga naa sa ibabaw sa ulo. Ayaw pagpadumiliya akong ulo nini kay bisan pa sa ilang pagkadautan ang akong pag-ampo magapadayon. Oh. Kisa isoon nakasente isoon kada mga kalisdana. Nakasinati o kabutan si mong kinabuhi. Unsa gingon sa Biblia? Ha? Bisan ta gidaotan isoon dapat mo sa gingon Biblia, magapadayon ta sa pag-ampo. Amen. Magapadayon ta sa atong pagpangalagad. No? Itugot, no, ang matarong mudaog sa atong kinabuhi. So to isoon bisan unsa man nga pagsulay nga atong sinati, padayon ta. No? Labi na sa atong pagpangalagad. Ikisa man isoon ang muluwas sa kalahian sa atong kinabuhi, di ba ang Dios? Oh, luwason ta niya isoon sa kalahian. Muna siya nagingon ni Haring David, no? Ayaw dumiliya akong ulo nini kay bisan pa sa ilang pagkadautan ang akong pag-ampo magapadayon. Nga bisan pa isoon og dunay mga dautan sa kini mong mabot sa kinabuhi, padayon tas ng luton naman na ang Dios nagatan-aw sa imong katawan. Amen. Iyan ang luwason gikan sa kadautan basta kay padayon ta isoon sa paglalagad. Oh. Dili ta mo nang simba. Kay kung muna nagsimba isoon kasi minalkansi, ang katong nagsimba o katong wala isimba. Alkansi itong wala nagsimba. Oh, kaya gingon mo si Biblia nga ang kapadayon hantos katapusan ng maluwas. Nyag mundang tagsimba. Oh, mo nagingon nga malupat ta madugay, nga dili ta ma-charge sa pulong sa Ginoo. Ibig sabihin, kung di tayo sa kasimba malupat bitaw usahay. Oh, usahay po doon ay mga kabilinggan, na di takat po simbahan. Pero usahay, kung doon ay mga higayon, maningkamot ta. Amen? Basta ka dita malimot sa pag-ampo sa pagbuhay nga Dios. Ampo ta pagday pagtuman siya masugo dita malimot na nagsuod kay Dios kalantaw. Lantaw ta niya, kabangan ta niya. Kuno sa magkabugaton igsuon ato nang sanding kadto kaniya. Amen. Muna gingon sa Pilipos, no? Pilipos 4:6. No, sige mo sa Pilipos 4:6. Pilipos 4:6 sa kaingon, dili ka mo man nagkagool sa bisan unsa kung dili sa tanan pinagi sa pag-ampo sa pagpangayo ko. Nga may pasalamat ipabalo ninyo sa Dios ang tanan ninyong mga pangayo. So muna gingon sa sulatan. Amen. Nga gingon Trisol, dili ka mo man nagkagool. No? Dili tay so nagkagool. Kay tabangan taniya. Dili tay so manos kadautan. Kayo sa may ginasawa ni City 15. Ha? Dili ko kang ubiyaan. Ang una yung gingon na igsuon. Kung dili, luwason ko kang ikan sa kadautan. Amen? Oh, parang nabisin mo diya. Napa mo diya? Oh, sa iris ko kung nabisi. Likod bikas, bisi. Ako po rin nabisi po ko. O, bisitag pa lang. So muna sa igsoon nga ang atong time sa mubura, pero ang Biblia nagaingon tagaan ato taas nga panahon ang iya sa Ginoo. Amen. Kay ang iya sa Ginoo isuon para na sa kayuhan sa ato ang kinabuhi. Atong tagaan og time. Namatay tayo kunyang hapon. Oh. Kunyang hapon isuon na time.
No? Para po sa itong kagalingon nga kayuan itong lawas nga baskog taglawas. No? Unya sa espiritu ng pagkabay, doon na po tayo mangiya sa Ginoo. Para po isuot mo saman. Para po ang atong ang espiritu nga bahin himsog po. Amen. Kung himsog tigsoon sa tong espiritu nga bahin, dili ta madali-dali nga malumpag. Dili tayo sa madali-dali ug tumba. Kung himsog ta sa espirituhanon nga bahin. Unya igsoon, kung ato po lawas igsoon luya, bahin na lang sa physical po ng mga exercise luya ta, dili po maayo no. Dili po himsog. So ato nang ipatas tanan. Himsog ta sa espiritu nga bahin, himsog ta sa tong lawas kay luya tag lawas igsoon, dili man ta abtik sa simbahan. Amen. Luya mo tag lawas. Oh. Labi na ka atong ikaw na ng pamahaw, lugaw-lugaw ra, inigatan mo simbahan luya kay ka. Imbis kay mulog sa kalipay, ana ra imo hindi ra kayo. No? Kay kulang man ang ikaon. Muna nga ato gyud insakto mo igsoon para ang pagdaig nato sa Ginoo. Abtik ta. Amen. Amen kay. Amen. So muna si Suno kanin do no? So ato sa atin ng Proverbs 3. Oh. Proverbs. No? Sa mga kuwan niya haring Salomon, mga pagtambag ni siya. Nga magkaayo isuon sa tuwang kinabuhi. No? Mga tambag niya sa lubon, ang tumawaan o lakong pagtulunan. Ingon isuon diri sa Kapitulo 3, versikulo 3. Ayaw pabiyahe kanimo ang kalulot o kamatuoran. Kung sila ito na ayaw pabiyahe kanimo? Ha? Kung sa mga anak kanimo ito sa ninabat mo na ka, kung sa anak kanimo? Kalulot o kamatuoran. Oh. Ang anak kanimo mo ang kamatuoran, amen? Sa diyan nabagot ay suon, sa diyan nabatismo na ta, anak kanimo kamatuoran. Ngano man igsoon? To kaya nakabasa ka sa kamatuoran kay natanyag sa balaan kasulatan. Unsa gali igsoon ang iglesia sa Dios? Haligi o patupuruanan sa kamatuoran diha ka. No? Diha ka igsoon insakto, anak ka sa kamatuoran. Unya sa ingon ni Solomon. No? Ayaw pagbiyaa kanimo ang kalulot o kamatuoran, igot mo sila sa imong liog. Isulat mo sila, ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Asa na ito isulat mo next? Ang iyang pulo? Kasing-kasing. Oo, sa kasing-kasing. Mali yun tayo kasi katawag ko sa imong ngalan. Nga, isulat mo sila sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Nga nung dili magitigsoon? Ha? Aron dili mawala. Amen? Aron dili mawala ang kamatuoran na naa kanimo. Isulat sila sa papan sa imong kasing-kasing. Kaya kung saan na isulat, usay mawala. No? Malimtan. Malimtan mga usay kung sa isulat ng buntag. Ginay nga, kung sige itong sulat ng buntag. Malimtan na. Muna nga, dili ka na isulat sa kasing-kasing para di malimtan. Amen? Muna yung katawag kayuhan sa tuwang kinabuhi. Makaayo sa tao. Oh. Aron ikaw magkapulag sa kalumo o maayong sa labutan sa tabangan sa Diyos o sa tao. Oh. Asa tayo sa magkapulag o kalumo? Ha? Ingon sa Biblia, aron ikaw magkapulag sa kalumo o maayong sa labutan sa tabangan sa Diyos o sa tao. So muna siya igsoon, no? Ang kanindot. Ang kanindot kung ang kamatuoran imong sulat asa gani sa papan sa imong kasing-kasing. Oh. Isulat mo sila, no? Isulat mo sa papan sa imong kasing-kasing. Ang napuno ka sa igsoon asa gani isulat? Ha? Ang napuno kang nasugo asa gisulat sa papan nga bato. Oh. So muna sa igsoon importante kayo sa papan nga bato. Aron dili mawala. Oh. Unya ang kasuguan ng isang gisulat na sa tudlo sa Dios. Tudlo ang iyang gigamit sa pagsulat sa kasuguan aron tudlo sa mga tao. Amen. So ingon rin sumali ka kang Diyoba sa bukos mong kasing-kasing o kaya pagsalig sa imong galingang sa labutan. So nasig suon sa tanan ng mga pluton ato isalig sa tungbuhi ng Dios. Usay suon gaina sa iyo mo ni bangon. Ngayon ako kung kalamit ang kuwan nga, may saktong ang kuwan, kaya marawan mo, nagpanglipong ko pa, tasa kira kong sipi.
Dugay ko ni bangon, naminsan pa ko. Maglipyo ko sa bukid. Tatalig sa orang na, huwag kamay, nanin ko diri. No? Nang silig-silig ni, kabalan silig. Pag ulit ako sa balay, ito ka man akong libong yun. Itong nahigda ko, nakuuna na akong kaligo. Nahigda ko kay libong yun ko. Sumuna sa usap, no? Usa nga pagsulay. Kung ang ato ang lawas luya, no? Ang ato ang pagsimba maluya punta. Maluya atong lawas. Sumuna siya nga, kinahanglan isuon nga atong ligponon ato ang kinabuhi. Amen? Labi na sa pulong sa kamaturan. Kaya kung luya tayo isuon sa kamaturan, dili ta aktibo ba kanang bitong dunay dako kakulangon sa tuwang kinabuhi. Luya kita, no? Pero kung puno ta sa mga maayong pulong nga maghatag kayuhan sa tuwang kinabigsoon, no? Likon ta sa tuwang pagalagan. Amen? Sabihin mo sa Pilison nga sumalig ka kang Jehova sa bukos mong kasing-kasing. Sumana si Soy ni kapuntag, no libinag Biyernes gabi, mapot sa Ginoo, Ginoo, ang imong pagbuot ng tumas sa kinabuhi. Ang imong pulong padayag sa kuwang. Alam ba mo padayag sa kuwang? Alam bitong mulamdag. Moy mo kabita, moy mo mutudlo. Kay kun wala ta na igsuon, kung niguro ta mutuon sa Biblia niya, wala tay pagsalig sa Ginoo. Lisod pa yan. Kung ato ra gabalay sa laputan, lisod pa. No? Lisod ta isulti kung wala giya sa balaang espiritu. Amen. Muna na mga kita o giya sa iya, kaya siya may tag-iya sa tanan. Labi na sa mga pulos motoran siya may tag-iya. So muna si Soon, nga inikabyonis, mampun ako Ginoo imuhang pulong mo'y magbuot. Sa kuwa kinamidili ako kagalingong sa labutan. Kaya doon na tayo kaalam. Amen? Doon na tayo kaalam na tawanon. Apan mas lindo tong kaalam na iya sa Diyos. Amen? Kaalam na iya sa Ginoo. So gingon sa Biblia, na sumalig ka kang Jehova sa bukos mong kasing-kasing o kaya pagsalig sa imong kagalingong sa labutan. Sa tanan nimong mga dalan, ina siya. O siya mga bando sa imong mga lagyanan. Sa city, ayaw pagpagkamalamon sa imong kagalingon mga mata, kadlugan mo sa Jehova o palayo ikan sa daotan. So muna sa usay igsoon nga magaayo sa mga sa kanato. Amen? Nga itudluan ta igsoon nga magpalayo ta gikan sa daotan. So ana ka nato igsoon no? Ang mga butang na atong himuon. Ngano man gitagaan ta niya kaalam sa pagbuhat sa maayo ug sa dili. Amen? Ituluan na taniyang daan kung saan ito paghimo sa mga maayong butang. Makalantaw tayo soon. Kay tungod kay itagaan ta niya sa kaalam nga langit nun. Mas ba nang matugag palingki? No? Kabalawan jud kung sino imong makaon niya sa dili. Tuda na kagaalam isoon. Paglantaw, pagpili. Pag-ingon ni isoon nga akala nagtudlo na nga dili pagkaon. So di kang palit ato. Doon na kagaalam. Pagpalang isoon ka na nindot na mo na yung paliton. Amen? So doon na tayo kanabang sa tuwang kaglisyon, itagaan tagkatungod sa pagpili. Sa mga mayong utang, itagaan tayo soon sa kanabang pagpili sa mayo ug sa dili. Makalantaw ta kung sa'y maayon kong himuon sa tuwang kinabuhi. So muna siya ang mga saysay ni Ring Solomon nga maghatag o kayuhan. So sa gingon igsoon, ang kamatuoran asa katoy butang sa papan sa atong kasing-kasing. So di ato iputay sa kamatuoran aron di mawala. No? Bisan asa ka pay igsoon, di ka mawala pag ang kamatuoran sa imong kasing-kasing. Para atong membro sa liti. Pila ka toy igsoon dito sa liti. Taon-taon na, 20 ka toy siguro. Pero ang kamatuoran nga nakaniya wag niya buhi. Simba na sa ubang simbahan, paglanta ni dito siya pastor. Bisa sa pastor simba dito dili ka matuoran. Di ka kadawat. Mo toy sigsuon na nanawag siya na nakatuig linti na baptismo ng iyang limang kanak. Wa ginawala ang kamatuoran nga kaniya. Para kang Sister Harlin. Tatawad mo Sister Harlin. Wala nakatigom sa tuwa. Pero basig ka ato sa uban nga simbahan. So nasi yung sibit ya ba atong nga kawan sa pagtuo. So muna siya nga ato gyud himuon igsoon nga makadaig ta makasimpat sa tumig Dios kay aduol ng panahon. Amen. Aduol ng panahon. Mintas iti sa nagpaabot pa no sa iyang pagbalik ang mga batan-on kinahanglan nga mapuno pud sa pulong sa Ginoo.
kay sila man ang mga sumusunod. Amen? Oh, ang mga batanon ay sumusunod sa pagdumala sa iglesia. Oh, kami igsoon, murag hapit na may kurang-kurang na. Kaya akong edad karon December 30, magsigwinta naman ko. Si Kuya, tasa sa edad, si Manang. Oh, isa rin sumusunod, mga anak. Oh, mga anak, mga apo. So muna sumusunod nga magdala sa pulong sa Ginoo. Amen? Muna nga atong tunan gyud nga mapuno ta sa pulong sa Ginoo. Kay kami paingon na rin sa pagkatiguang. Di na maging maging batanon kay paingon sa kasigulan. Ha? 50 na ko. Oh. Kasi si RR mo ko ka pastor. Oh? Pero nagi masunod po si Balong kay una, sunod si Jerlyn. Oh. RR na yun. Kinahanglan nga mapunta sa Pulgino aron kay mo tatong gaton. Dagan pa kayo ang nangita sa mga. Oh, Kuya Ruby Preventi mo na kay siya man ang singer. Kauban ni Binbin, oh. So mo na sa igsoon, dagan man. Kung ato lang itagot nos tong kasing-kasing nga ang Ginoo magapanglis ato kinabuhi, pwede gyud na kayo. Oh, nga dili tayo sa ningon nga Ginoo. Ato ingon mga Ginoo dili ako magbuot kun dili imo. Amen. Iya ang pagbuot, siya ang mo-drive sa tuwang kinabuhi. Kaya siya ang driver sa kinabuhi, dili yung tawag discuss siya. Oh. Dili tayo siya mo-discuss siya kung siya ang driver sa tuwang kinabuhi. So muna sa isoon, nga nakahatag kayuhan sa kinabuhi mo lang pagtuman. O niya, ang kamatuuran, ibutan yun siya kasing-kasing. Sa 21, sa Proverbio 3, versikulo 21, anak ko, ayaw sila pagpulaga, ikan sa iyong mga mata. Bantuni ang halalong nga kaalam o ang pagkabutan. Ang saging nga nagsoon, aron mamaayot ang tao, ato patunan ang sa tumutunan sa ibig? Ha? Atong patunan ang halalong nga kaalam o ang pagkabutan. Oh. Bantuni yun ang pagkabutan. Ha? So muna si Suon, asa na ipakita atong pagkabutan? Pinagi sa pagtuman, sa imong kinaiya, amen? Muna isuon ka sa hindi agad sa katilingban, no? Sa katilingban isuon, sa palingki, bisan asa, ipakita gini mong pagkabutan niya. No? Kung maligya ka isuon, sa maling maligya ka, kung ang imuhang nawa mo lang istrikto ka, huwag kayong palit si mong maligya. Kinalan ka, smiling face food ka, kanabang madanihon ang imuhang naong. Oh, nya apilan nimo mga maayo mga istorya aron palitan ka. Oh. May nga ang akong kalabasa lami kay ni labo kayo. Oh. Di labo. Laga. Oh, palit na kay mga customer. Oh, nya yung medyo mugasan limpyon nimo sinaw kayo. Oh, mo na yung kinaboy sa palengke ang talong bago mabot na mo gyud ang hugasan para malimpyo. Kaya po sila ipang-isprayhan na. Hugasan ni mo, malimpyo i-display, nga pinasinaw. Lagay mo palit. So, ingana na iso, no? O, ingana na itong kinabuhi. Amen? Okay? Ingana na itong kinabuhi. Nga naakatong kabuutan, dili badunganon. No? Dili badunganon atubangan sa pagbuhi nga Diyos. No? So, kinaisoon nga magtinguha ta, ang sagingon ni sa 1 Timoteo. Oh. 1 Timoteo 6. Gingon reason sa 1 Timoteo 6. Oh, 6 versikulo. Oh. 1 Timoteo 6 versikulo 11 o 12. Nagingon reason. Apa ikaw kung tao sa Diyos? Kung malagyo ka, nining nabutanga o paninguha ang pagkamataro, ang pagkadyosnon, ang pagtuo, sa pag-ihugma, ang pagpailog, ang pagkaano. Oh. So, ingon tayo sa na kung malagyo ka. Oh? Unya, paninguha ang pagkamataro. So, asa mo tayo sa kalagyo? Oh? Ingon sa tayo kaya kung masarapi, mamang gamot sa kadautan, ang uban tungkol sa pagkaibog nini, nangasalaan sila ikan sa pagtuo. O nangatungod sila, sa ilang kabalingon sa daghang kasakit. Muna nga, mukalagyo ta sa mga dili, mga maayong buhat. Amen? Oh. Aron igsoon, mamalig-on ang ato ang pagtuo. Labi na ito pagpangalagan. Unya,
makibisog ka sa maayong pakikaway nga iya sa pagtuo. Oh. Makibisog ta isoon, no? Sa mga away nga iya sa pagtuo, kini sa Biblia, kupti ang kinabuhi nga walay katapusan. Nga niini gitawag ka o nakasugid sa maayong pagsugid sa tuwangan sa mga saksi. Oh. So muna sa nga kupti. Unsa to tayo soon kanang kamatuoran nga naa kanimo? Amen. Unya bantayan mo ang sugo sa walay buling, sa walay kasaway, hantod sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesus Kristo. So muna siya mabutang isuon nga makaayo sa tuwang, no? Makaayo sa tuwang kinabuhi. So atong paninguhon ang pagkamatarong, pagka-Dios nun, pagtuo, pagigugma, pagpailo, pagkaako. Muni ato ang paninguhon sa atong kinabuhi suon, no? Nga atong mabatnan, no? Atong mabatnan isuon ang kasiguruhan sa kinabuhi kon anaata ni ini nga butanga. Amen. Magtumanta sa tanan, no? Magtumanta isuon sa luwaton, unya ingon sa Biblia isuon nga magampo sa walay undang. Nga naman isuon aron dili ta matarong sa mga pagsulay nga atong masinabi. No? Unya atong suklan, no? Sa ilang isuon ingon sa kwan diri sa buong sa kita. Oh. Ako boy soon, ako po 4 city, manilingon ka Biblia. Oh. Busa managpasakop kamo sa Dios, apan sukli ninyo ang yawa o siyang palagiuhikan ninyo. Mula ganito ang panahon sa mga buhat ngayon sa lutan. Sa tulimuan kanina sa ibig, atong suklan ang yawa. Nya mas ang yawa soon, ang kalagiwan na siya dagat. Ha? Mga kalagiwan ang dagat. Mga kalagiwan sa 1 Pedro 5 nga ang yawa soon, naglibot-libot na siya, nagitagtap punon. Muna gitudluan na siya, magbuutan ta. Amen? Biyatong pasahod. Kung tinuod yun na magbuutan ta. Oh. 1 Pedro. Oh? 5:8. Magbuutan kamo, kung managtukaw kamo, ang inyong kaaway ang iyawa, ingon sa kanagagulog na liyon, nagalibot-libot sa pagkita o kapunon. Nanay soon. Sa galing na, magbuutan ka mo. Amen? Magbuutan ta. Mula siya nga, sa kaputang isuon, nga matawag Diyos ng pagbuutan. No? Iyong ipakita ang iyong mga maayong paggawi sa tanang katawan. Diyan mo sila madali. Diyan mo sila madala. No? Sa iyong mga diyan sa pagtuo. Oh. Labi na isuon, nung painuksanon ka, no? Mahagkog ka, no? Puno ka sa kalulot, gugma. No? Nya mapailubon. Kana iso nga kita mga palabunta dili dadali mo sa po. Madali-dalion. Ang tao gali iso nga madali-dalion kuwang og pailo. Dali ra disgrasya. Amen. Dali ra disgrasya, wa may pailo. Kana bitaw isug kayo mo kay tagasmak. Wala ka kabalo iso nga imo ning gaspagan dahil sundan perting disgrasyahan mo. No? No go. Perting disgrasyahan. Manangin natin siya na magbuhutan ta. Dili ta mabinugoy. Oh. Kaya mga anak sa Diyos, ikaw dili bugoy. Amen? Oh, magbuhutan ta. Yung magtumata sa sugo sa Diyos, kay mo na nakatagkayuhan sa tuong kinabuhi. Oh, magpatinumanon ta, iyong supplication, nga, ang pagbantay sa sugo, nga, walay buling, walay kasaway, hantod sa iyang pagpadayag. So muna itong imuon isuon. Mintos kita nagapaabot sa iyang pagbalik. No, dagan mo kayo so, no, dagan kayo nabutang nga ato pang masalunok, mga pagsulay, mga karisod. Apan, kung si Jesus, naas mo kasing isuon, lingkong tali, na matarong sa siyansaw. No? Siyansaw ay isuon, nga mga pagsulay sa kitabi nga ito sinati, di na matarong, huwag naas Jesus sa tuwang kinabuhi. Muna siya, na magpinumanon ta, sa ato pagpangalagad, kinahanglan nga, punot ta sa pulong sa Ginoo. Sumunod mo na gingon sa Kulusas, no? Kulusas 12, nga kapuy-a ang pulong sa Diyos kadato kayo diya kanimo. Muna isod ngalingkon ta, kung na sa tuwang kinabuhi, kung punot ta sa iyang pulong. Ito sa 2 Korinto. 2 Korinto.
Sa 2 Korintios, nagaingon rin sa 2 Korintios 6, versikulo 17 o 18. Tungod diya na manula kamo sa niwala nila o managpangulag kamo, nagaingon ang Ginoo o bilin kamo mag-ilabot sa mahugaw o pagadawaton ko kamo. Usa siya nga tayo suon nga makatag kayuhan sa kinabuhi. Amen? Itudluan tayo suon kanili naman ilabot sa mga mahugaw o pagadawaton ko kamo. Kung saan ang isang mga butang mahugaw? Kung sa pagkaon, nagkabalo na tandaan. Ha? Dahil tagay kinili si Plia, nga nili na to. Himuon nga, kalanon. Oh. Walay timbis, sama sa baboy. Oh, dilit na. Kung sige si Plia, ay yung pagilabot sa mga kapugawaton ko kamo. Kung sa pailaisan sa Espanyol nga bahin, ang pagsimba ko is Diyos. Magkapahugaw na sa tao. Dilit ang simba sa mga Diyos. Amen? Aron ang atong kalang dilit ang hugawan. Nga naman ison, ang atong lawas, templo ni sa Diyos. No? Ang atong lawas, templo sa Diyos niya, balaan ni siya, atong lawas, kasi siya nagpuyo ni ini. So, ayaw, tagot ison, ang hugawan ang atong lawas. Amen? Okay, ingon sa 1 Korinto mo sa Oh, 1 Korinto 3, no? This is size of this city nagaingon. Wala pa kamong hibalo nga ang nga kamo templo sa Dios o nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo. Kung ano sa katao nga magalaglag sa templo sa Dios, ang Dios magalaglag kaniya. Kaya ang templo sa Dios walaan o mao kana kamo. So muna sa igsoon nga atong lawas igsoon dili na to ni pugawan nga naman. Templo ni sa Dios. Amen. Wala siya nga ang makayo sa Diyos, ang makayo sa tao sa mo pagbuhat sa mga minatarong. Labi na ang bantay sa iyang kasubuhan. Dugang na versikulo sa Proverbio 13. Proverbio 13, versikulo 22. Nagaingon rin suon. Katapusan na siya nga versikulo kung kasama. Ang usa ka maayong tao magabilin ang usa ka padulundon. Sa leksyon, ang usa ka mayong tao magabilin ang usa ka padulundon. Alang sa mga anak sa iyang anak, ug ang katigayonan sa mga makasala, itigom alang sa mga matano. Apil pa ang iyang sadotan bato pa sa matano. Amen. So muna sa leksyon, mga butang nga naghatag og kayuhan, ang usa ka maayong tao. Sa katong tema ron? Ha? Unsa tong tema ron kabuntagon? Kalimot mo sa santiman ng kabutagon. Ha? Si Pitpit mo kabalot si Pitpit. Ang makaayo sa tao. Amen? Kung natunti mo ron. Kung sa may yun ni Solomon isoon. Ang gingon ni Solomon, ang usa ka maayong tao magabili ng usa ka patulundon. Sa mga isoon, nga usa mga patulundon, nga maayong utang. Mga pulos matuuran na ihatag niya. So, unsa isa ito nadawatan? Gikan kang papa. Mga maayong pulong. Amen? Mga pulong sa maturan nga itong naangkon kung nakaangkon tag kaluwasan. Gikan kang papa kang mama nakaangkon ta o kasiguruhan sa tuwang kinabuhi. Nga naman ikson, kay nakaawat ta sa kamaturan nga naa kanila. Amen? Kita tanan ikson, gikan sa mga iyang anak, sa mga apo, o sa mga kapuhan. Tanan. Apil pa ang mga bana, mga asawa, nga nitapot sa patagong, nipilit yun. No? Nahimong iglesia sa Dios. So usa na siya kapatulundon nga gihatag ni Papa sa iya mga kabanayan. Amen? Amen. So inatog suod nga kamatuoran nga nakanato karon ato ning isulat asa gani sa papan sa atong kasing-kasing. Aron nga mulambo tas kung pagtuo unya magapadayon tay soon hangtod sa pabrayag sa tong buhi nga Dios. Inawag ko ning kabutagon nga ang kamatuoran nga nakanato ato lang kuptan. No? Ato nang kuptan ison, kay mo na yung nakatag-atog kasiguruhan sa kinabuhi. Kunya, kung sa civilization, mag-uutan ka mo. Amen? Mag-uutan ta niya. Inalan nga, ang kamaturupod nga na kanungudan ag na siya, na puno sa katarong o sa kamatuuran. Mayong punto, natong tanan. Iawin sa pagtapos, uban sa tuwang halad o ikapulo.
At atong ito ng give thanks. Give thanks with God, with a great. O, manito ang tanan. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Christ, His Son. And when the weak say, I am strong, let the poor say, I am brave, because of what has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am brave, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Ay, so makapuro sa pagtapos. Labing kawalan ng mga Diyos nga naa sa mga langit. Aman nga balaan, Lord, dili mo itong ginawa mong kalipay, amahan sa pagdaig, kambahan diyan sa mga alam. Salamat kay amahan sa mga pulong Ginoo, sa kumatulan, Lord, nga mga tagkanamo karon. Ginoong Diyos, wala kami ginawa ramay mo kung wala ikaw. Salamat Ginoong Diyos nga ang kaalam na ito naman ipadayag sa kanamo. Kung makahimo kami man sa kanunay sa imong lutong Ginoo, labi na sa paghatag sa mga sa kamaturan Ginoo, nga imong sulat sa balakas bata. Ginoong Diyos, kami nagkapumahan nga katong nga pulong nga Ginoo, dili itong labay kawang, kung dili magapanadlok ito mahan sa ito sa mga kinabuhi. Aron sa ito Ginoo nga magalakaw kami mahan, kaputli o yun siya mong pagbuto. Salamat Ginoong Diyos nga among batan ang mahan, ang pagkamatalong nga tao, pagkaputan Ginoo, nga makasubay kami mahan kanunay sa imong mga kasubuhan. Salamat Ginoong Diyos nga pinagis imong balang espiritu Ginoo, nga magatudlo ka namo sa mga pulong sa maturan, among mahimo ang buluton Ginoo. Aron sa toyo amahan nga makahatag kami Ginoo sa tanan amahan, labi na sa pagdaig, pagambahan diya sa imong ngalan. Ginoong Diyos, kami sa kumahan pangayag kami sa iluwan amahan sa mga saypanan, sa pulong, sa buhat, ug sa nauna. Lord, kung nasa kami Ginoo napakyas sa iluwan kami mahan, aron sa kanunay Ginoo, takos kami Ginoo sa pagdaig, pagambahan diya sa imong ngalan. Salamat kay Ginoong Diyos, hindi mo tawag nga adang mawalay Ginoo. Salamat amahan, nagikan sa Domingo Lord, ingon sa Birnis, na kanagikuban ka namo, ingon kami ipalayo Ginoo sa tanang matang sa talagman, labi na sa mong pagbiyahe. Pagkadto sa mga lugar Ginoo, nga mong itrabuhan, salamat Ginoong Diyos nga nakanagawan ka namo. Ingon kami ipalayo Ginoo. Ug labi na amahan kanang sakit, kanang virus Ginoo, kanang sakit amahan kanang ni kuya sa kalimutan amahan, salamat Ginoong Diyos nga imo kami giiway. Ang imong gahom Ginoo nagatabon sa mga tao sa kinabuhi nga masafety kami man diya sa imong tubangan. Ginoong Diyos, ako sa nagkampamahan sa kinabuhi nilang papagmama. Kung may suon, umangkon nga po Ginoo, salamat Ginoo sa balangin Lord, Ginoo gihatag kanila. Nga sa gyapon amahan ang kamatuoran ni papaman na nabasag sa imong kanakan. Salamat Ginoong Diyos nga usara siya among panalundon amahan nga among pagkasubayon. Aron sa iyo man, kaya mo kami Ginoo sa among buluton Ginoo, labi na pagpaambit sa matuoran katapos sa uban nga wala pa makailas sa matuoran. Salamat kay Ginoong Diyos sa imong kaayo Ginoo sa imong gugma. Labi naman ako nagampamahan sa mga kaigsuon nga tanan. Sa local district Ginoo, diri sa district 16 Diyos, sa matag local Ginoo. Nga ang kainit, kalikon, ilang batnan, labi naman sa dinagat, sa nagdumalat ko napita, kamarad Luloy, kamarad Rudel, kamarad Luloy Ginoo, sa Ginoo Diyos, palangin naman, sila sa gyapon, kayo sa buloton.
Saliti Ginoo kamarad Prido, salamat sa Ginoo Dios sa matalangin amahan ng kalikon kaban sa mga anak. Kahimo gyud sila man sila pagdumalat lapit ta Ginoo, kahimo sa senador Ginoo nga sa gyapon naman ang kamatuoran ang kamatuoran Ginoo dili mawala si kasi kini magpadayonon siya man sa pangalagad. Labi naman sa lokal sa Manawi, ang tanang lokal diri sa District 6 Ginoo Dios. Salamat Ginoo sa panangin Lord nga mong gihatag sa kanunay ang kalikon. Labi naman diri sa San Francisco Ginoo ang amuang gihimo nga simbahan Ginoo. Salamat Ginoo Dios kay ikaw mag-bless niya na amahan. Adunay makabaton kami Ginoo sa imong mga blessings Ginoo imong gihatag amahan mga matrit. Sa pananapit Ginoo, wala kami Ginoo aron mayemo wala ka sa tanan aman ang misalig Ginoo Dios nga pinagi sa imong mga palangin naman imong gihatag Ginoo aman gyud tanang masugdan naman aron sa Ginoo Dios nga adunay kalantawan sa pagkigsunan Ginoo makahimo sila Ginoo sa pag-ani po diri sa San Francisco. Salamat kay Ginoo Dios sa mga palangin Ginoo nga imong gitaganan ng daan. Lord, ako nagkampo man sa kinabuhi ni Junjun Ginoo sa Dubai, kang Kling Ginoo, kang Brad Juby. Salamat Ginoo Dios kay ikaw magabless sa kinabuhi tud napita nga halayong dapit amahan ang panikaw Ginoo nagalantaw kanila. Ako Ginoo nagkampo man nga safety sila Ginoo nga malayo sila sa tanang matang sa talagman. Ug ako nagkampo man ang kamatuoran Ginoo nga paliw sa kasing-kasing sa kanunay. Nga makahimo sila man silang buluhaton. Kang tata man kauban kang Jung, kang ati ug kang Lerta Ginoo nga nas dinsan. Salamat Ginoo Dios sa inosang palangin amahan ug gihatag ang kalikon kadasig nga padayon sa kinabuhi nga makahimo sila man silang buluhaton. Sa makisulan naman dito sa Manila, kang Sister Abit Ginoo, salamat Ginoo Dios ikaw magapalangin kanila. Sa gyapon Ginoo makahimo sila buluhaton Ginoo sa pagdaig pagambahan diya sa imong ngalan. Sa tanan naman mga igsoon Ginoo wala nako amahan malitok sa mga babas sa mga Ginoo. Ako nagapo man ang iniusan palangin Ginoo magabot sa takusa. Labi naman kanamong tanan Ginoo nga niya karon diri Ginoo nagakatapok amahan. Salamat Ginoo Dios sa iniusan palangin naman nga magyatag kanamo ako nagapo Ginoo sa kanunay amahan nga walay kahadlok nga mga sinati. Kun dili amahan ana gyud ka amahan nagatabang nagatulog kanamo nga makabarog kani amahan nga isog sa mga pangalagad nga dili kini Ginoo madawog sa mga pagsulay. Labi naman salamat Ginoo Dios nga ang imong gahom Ginoo nagatabon kanunay sa batos kanamo ng safety kay imahan nanang balatian nga nagpiyanap sa tibok kalibutan. Lord, salamat kay Ginoo Dios sa imong panalangin amahan nga mong gihatag labi naman sa mong pagpanginabuhi sa mga adlaw amahan. Aniya Ginoo ang imong bahin Ginoo mong gihatag kanimo agi Ginoo mo na siya man ang mga bunga sa mga kamot Ginoo sa mga pagpanginabuhi sa matag adlaw. Salamat Ginoo Dios nga mga bless niini nga pinaagi na nga sa lapi amahan makadala sa mga miling kalag o katabang kini dako sa inyong iglesia. Salamat Ginoo Dios sa mga panangin amahan nga gihatag kanamo sa mga tag-adlaw nga kinabuhi sa negosyo man sa pag-empleo, pagpanguma sa tanan amahan nga mga pagpanginabuhi Ginoo. Salamat Ginoo Dios kay nagabubuo sa imong panangin sa imong mga kanakan. Lord, ako nagpamahan nilayo Ginoo sa mga dangan Ginoo ang imong mga buwag sa mga kamot sa mga kanakan amahan nga maka-harvest kaninahan, labi na sa mga negosyo Ginoo, makabaton kaninahan sa kadagaya nga sa gyapon Ginoo, makahimo gyapon kami amahan sa paghatag bahin diya sa imong programa. Lord, ako nagpamahan nga sa tanang kaysa Ginoo to nagamuloy sa pagtuoy kapas sila ni adlaw balaan nga makabaton sila man sa kalikon kadasig sila pangalagad nga wala na ibabag Ginoo nga sunod ay pagkole kayo sa pagsimba pagdaig sa kalan katulad ng platian na mahal ni nga adlaw balaan ikapas sila tungod ikaw ang mananambal sa adlaw pahulay. Salamat kay Ginoong Dios nga pinagi sa imong bukton nga mutapion silang lawas man nilang kayuhan silang platian. Salamat kay Ginoong Dios sa imong kaayo. Salamat kay Aman sa talangin Lord yung katagkanamos kanunay kining tanan Ginoo mo silang pasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus ang mundo Ginoo. Amen. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa kadaugan o sa Espiritu Santo magadaig kami. Salamat Ginoo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang mapag-ambit sa Banal nga Espiritu Santo ug atong tanan. Amen.
Ayaw ito sa tanan. Lamano sa kalipay, diya sa Ginoo. Lamano sa kalipay, o ba ng pagtuo, dayon na ang Diyos, simbahon ta siya, sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Nalipay kong dako nga ikaw ania. Nalipay kong dako kay magkauban na sabta. Nalipay kong dako nga ikaw ni Simba. Igsoon ko kumusta ka na. Nalipay kong dako nga ikaw ania. Nalipay kong dako magkauban na sabta. Nalipay kong dako nga ikaw ni Simba. Igsoon ko kumusta ka na. Pagkaandot Mama! Alindot mo kantang unang tanganganak sa Diyos. Adunay panag-iusa, panagtingkil kalimtanan, paharion ta ang gugma, dawata ang akong kamot, igsoon ko kumusta ka. Pagkaanindot. Pwede na eh?